Dan nati. Bakit daw? Bakit? Wala dyan ni. Hala. Dan nati. Katanggi paabot. Guys, good morning. Madsong buntag na tang tanan. Parang adlaw guys, mag-atop na sila dali. Tadaan! Maaptanan ay karon. Hehe, thank you Lord. Dati, aptanan na ron. Palitan og PVC. Di media palitan ko og PVC guys, di media kay kuha na sa repo. Dala repo. Okay. Tibo. Hmm. Tibo. Tibo. Araba dala tibaw. Nasa nga gitibaw. Dala guys, ready na nila agsiin kay magtaklap na sila dana. Bitaw mag-atop na sila diha. Magtaklap. Sukod pa man si Uyo daris mga kuan. Gamitan nga PVC. Awon sa nga nako PVC. PVC nga gagmay. Itong PVC guys nga butangan og kuan. Kuanan sa repo. 2 pieces PVC blue number sa number yo. Number 1/2. PVC blue na noon. PVC blue 1/2. Anja 4 elbow. Kanang gagmay ra na siya. Para pasukod sa kuran, bibising mo yun. Lagi. Tungkuan. Dana guys. So di na dyan nakaikyas ng kahuza ka na agip. Ajo-ajo mayuyug kuan sa kuan. Kanang naay sa nga na. Ligon na no. Ay kuan, bigas pusti. Pang building. Mga guys, marang pang building. Para di maipo og hanginan. Di maipo og hanginan bang mo agi maganis. Udit, bako ginuko. Nasang nasuyo sa tin. Guwang kaadyo. Gahilan sangan ako yes, kahoy kay arang guwanga. Maho pa din. No. Kimi! Ayun na. Nag-NLC mas Kuya Gael guys. Tuo man sila nag-NLC. Si Kuya Gael. So kamera dari kay si Kuya Kinkin. Topas pikas. Sila nanay. Matong hapitan nun. Kaya naman po may anak po rong adlaw guys. Kaya nami ihatid. Kita na may lakpon karon guys. Importante ka adyo. Salamat ka adyo ninjong tanante. We love you all. Managikwas Kuya Kinkin. Managikwas Kuya Kinkin guys. Kay way partners pa Gabriel maghakot og tubig. Rai flooring. Love you, Papa Gabriel. Daliyo. Gan. Good. Ki anas Kuya Kinkin. Naunang kuan. Igo kaya? Ay may sililas ken. Aw. Nay mo to namin nay. Ito na mi. Dali na. Pagin na nay. Way partner man magkuan kaos. Gabriel. Ito na mi. Tay. Huli na mi guys. Danas Kuya Kinkin manggikuha. Kaya may partners pa pag Gabriel magkaos sila. Dam. Ayan guys, ang hapit sa amin darig pamalit ka rin para sa wire atos kusina. Yan na muna niya gamitin datos bathroom o sa tangan. Yang kuan din eh. Sigang outlet. Sana guys sulod. Ada deh. Sa handle pod. Valve Og screw. Testingan sa dito. Testing sa siga og libaza kaan. Okay. Pila ganito eh? Di ana na humana sila gatop. Thank you Lord. Ana gagatop. Salamat kazo Lord. Humana di anate humana nila gatop dari. Okay na. Landong na. So karon magkuan sila dani kanang mag-flooring sila. Nidinis kanang naay dani sa flooringan karon. So dala na mo nagamangipalit ganiha dito sa hardware kana siyang tubo nga orange mo na siya gamit para electric sa kuryente dyan ka ng blue para naatos ka ng bathroom para CR sa
Katong ay tubig, umuagas aga mong tubig. Mao na dyan, napay uban gamit to dato guys, haro to ipakita ron. So dana na humanagad sa zagatop. Salamat ka sa Lord. Landong na. Dati humanate, napta na. Napta nagres koan. Kusina. Napta na gajud. Salamat ka sa Lord. Kaning portahan din guys kani. Ibalhin ni siyang among portahan diri. So mo na ni mahimong portahan diri sa dani. Muna siya bakong portahan. Kaya kini siya. Kuhaan man ni siya. Balhin man ni siya portahan na. Muna siya ibalhin dagto. Diyan na. Human agad sa gatop. Salamat ka dyan yung tanante. Diyan na. Kitang-kita na. Diyan. Tadan! Tsaka ron, magkuhan na sila ani. Mag-flooring sila dani sa kaning danis. Sa danis among kuhan. Na ay bathroom. Tutupod turingan padaturon. Flooring na sila dani karon. Kanis sa inga na exam color guys. Kaya mo na ang color sa kahoy. Kari di ah. Malaga dyan. Tanate, humana. Salamat ka adyo ng tanante. Nice na. Andong na. So guys. Yun na. Tadan! Tadan! Dana! Dana! Nalapad sa sanipa. Mo na gitawag og sanipa ka na naskilid. Mo na sanipa ka nagjagas na. Nice na. Mo to sa may hardware guys kay mo palit mi og kuan, semento para to i-flooring sa datos bathroom. Tutod. So magdugangan tong upat ka sako. Dugang tao pila 15. O dugang pud mi og bato. So gisa ka kubiko nga bato 25 si ka kuan ay 25 si ka sako. Nja 15 ka kuan semento. Ini amang kuanan gidugang. Grabe init to, ang sakitas mata. Wala ina. Kad ang init rong adlaw. Suot ko nga ni kay grabe sakitas mata. Kabag simento. 4,600. Kanan. Okay, salamat. Paabot na lang man may guys mahatid. Nanailan ang ipatag. Ag saminto na ko no mong gahi no. Maundan man agkuan masahan mo ni gahi si dalani. Pughan. Ha? Pughan. Hay pugad. Tapos Kuya Gael, tabang sa Kuya Gael. Tapos papagabrilet po ka na pa sa ibuhat. Kuya mo itig pala. Kuko mo itig bundo. Kinanglan man sa patagan na rin guys kaya floringan. Bira! Tao. Bates Kuya Gael hakot. Uy. Ija rin po daring iriya ni Kuya Gael. Gayuyo po dari. Ngit-ngit. Way alimot yo! Mo na ni ka magipamalit gani ha guys, mo ni gamitin nga wire na kani. Tulo ka siga kay isa danha, usa dito sa bathroom, usa pa dito sa kanang atubangan. So mo ni sang tulo ka buok nga siga kani, tulo ka bombilya. Nja kani mo ni ag mga wire gahan ini kini pud mo manigi kuan datos kanang naay mukaod mo na ilang isang ipanglista so mo na ni among ipangpalitanan kare pud hani pud ni sa tanawon so kani pud siya guys takeb mo sa ni sa dapit basta kay ang nakaibaw dani ag kaning magtaod sa kuwas kuryente pud mga sweets sa siga. Kompleto na napalit na na mga guys tanan. Kan kadtong salamat din jud tanan te di ana. Kompleto na. So mataod na ni si ugma. Ay human naman sila og kuan atep. So, mataura na ni ugma. Mo ni agamitan dato sa bathroom. Kani guys amo ning gipalit nga ni kay mo ni siya ibutang dato kanang nilansangan bitaw sa sin. So kani mo siya ibutang. Naging gipapalit dato katong mag-flooring kay itaod sa nila daan. Magkatungkuan sa bathroom
Kaya basta hindi mga sunod buwan mo agas na dari sa amo. At least di na magtaud-taud. Tauran na ni daan. Di natin nakapalit na mitanan. Dati daghan ka diyong salamat. Yan na. Thank you so much. Ka diyong ninjong tanante. Mataod na ni dari. Lunod adlaw mataod na ni. Ugma mataod na ni kurinti dahil. Dari makapluring na sila ugma. Patag pala siya. Tagan. Kaya arukuan. Pati pa dir. Di na bitaw init. Landong na. Ay pa sa dari na kasi hangin. Hangin mo pa siya. Kuya gayal mo iting hakot. Oh. Ang kani mo na siya gamitin sa kani atos bathroom tunis kani nga kani siya PVC nga gagmay jag kini siya mo ni gamitin para sa kwas kuryente. Boy asa ni basta kay ilubong siguro na siya kanina. Hello, Baya. Hello Kimi. Kapit mama ang malamang buhay. Maraming salamat po, tita. Lipay ko. Lipay ka nga. Hapit na mahuman agad ng bay. Dali na ko magpadaglotong kabantag. Hana man pang imong ipit imo nang pangitangtang. Tangtangan lagi ni Zayzang ipit ba? Sakit. Bisa nagipitan ganina. Sakit man. Sakit ba di ay? Sakit. Kusog. Alahi. Bak ni kuya na to aguan. Juta atos punuan sa tambis karong mo nambek. Nauli-uli ang taon na sa kay wanay aong. Ah. Ang kanang kuan na kabilya magamit na sa to sa tubangan guys. Magama mi dato og. Say ka man na to sa tubangan gab. Tama. Lang ngit man. Ha? Landingan. Landinganan? Landingan sa plano. Grabe landinganan sa plano ko no. Gahi na si Zada ng apart na naskubkubon nga juta kay ang kinaunhan panghalo danis kanang nay siminto katubang mao pa pag sugo danig tukot badja nada na nandiyan hantod na patungan na pud siya kadya na pa mga hinalo nga katong bag-o ana nagdubli-dubli na Zada ng basiminto ha mga gahi ha Pughan. pughad pero lami pa si Zada dumbuwon siguro Kami ito. sa kaya gal may tighakot si Papa Gabriel may tigpala gahi man di ay uy ginoo abi ko humok si mapagan to ng bulawan gab bulawan sana all na bulawan Wala man gana. yes manad sa kong tubig dari dia kay imna nila ang sanlan na tus ay ito sa freezer kaya mabugnaw mainam ang mga nagtrabaho sudah na patka kuan patka sudah na Hello guys asama ka guys Agun sama ka guys. Hello guys, kono ang Kim. Ya guys, ang dutangan tubig. Sudlan kay arong na ay ma. Inom-inom in taon nilang bugnaw. Kaya grabe init ah. Ning balik na pud ugag. Ning siga na paglangit. Kaya guys, nakasud na ko. Hanay isa na to freezer kaya mabugnaw. Ha? PVC? Hanay may PVC? Nga naman kuwang ang PVC? Kuwangan di ay. Yes, kabaw. Para mabugnaw. Para mabugnaw siya. Naday ko yung mga kuhan guys. Nakoy ka ng mga baligja. Mga frozen foods diya. Ay nga ni. Ay nga ni pod. Ano bulog ha? Slice bulog na. Dada pa yung ano, kusino roll. Chicken day. Pila ng roll di. Kani? Tora to price. Ang kalimot ko. Tora presyo na to. Nja. Dada pa yung hotdog. Dada pa yung ari. Look. Chicken look. Para na si Babaw na wanay labot. Kaya para na konsumos mga chikiting. Chicken lock pila man ang Ha, di ba na? Sus, ginoon. Nakakamandi ay. Kaas mo ni mo. Sakto sa dari guys. Kitambak.
Ang mga hinalo ba nga siminto na nga tibuok na siya. Ngaya, uy. Ano na, tinga ako na. Sa una pa man na pagsugod sa bahay. Dadto na bagi panguan. Mana sa guys nagi panglukat na. Kinahanglan man si Zada to patagan kay mag-flooring man sila ugma. Ito nga. Tengagi mo gersa. Mazo kay tibuok kag kuan. Mazo gani kay mga tibuok. Mga bato lagi, inuhan mo na. Mao lagi nagkuan kanang nay mga kanang hinaluan ba semento sa unas pagsugod. Hantod nga napatungan na pud. Patong-patong na siya. Wop. Na, mo ni mga tinambak o mo ni mga kinutkot nila dadto. Hinay-kin. Huy, pag hinay-kin sa babaka ka na si mo. Oh. Ganun na. Gara. Gara agad jud. Para di ka sa salida. Kiting ka na double ka. Kada prinsa ka na imong tito na kuan. Basag lagi ang gawin ko. Timuro. Kot nagma kuyas. Wa ka na imong tito nagarsa sa minto. Hop. Hop, ana tahan. Dahil na humana nilag patag. Sagdari kayo yun na humana po nag-isa ha. Humana po na siya. Lagi ko magbuha. Mara ko ng bulit. Wali man ako. Ikuanan si Zagay Steve Gun kay lubngan sa hose. Katong na-blow, mabot ito. Okay, so doon nagitaod ng yoyo na to ang PVC. Dari ipatag las pa pag-abril. Nagipatag. Dari lagi butang ang mga kinutkot karong pantay. Muangay gid ning taong og samot kana. Dati hatid na ag siminto 15 ka sako. Okay, so dara na mo ibutang kay para man si just para ni sa flooring. Amo nang itangtang dari nagkatong mga kuan pamutang-butang. Mau naman ka ni. Hala, di anati. Abot na agkuan. Gi-deliver na ti gatang order. Hala, mo na ni. Dara dia. Sun. Uy, mo na gasing kolora. Hala, di ana ni abot na. Di anati. Wala dyan ni. Hala. Di anati. Katanggi paabot. Di ana. Uy. Yehe. Asa ba tapos kaya ito? Yehe. Di ana. Hatid na. Di ana. Hatid na nila. Arang long. Oh, na bio. Bio. Karon ni ma sabod siya. Okay. Ada pit tibutan. Okay, ajo laman idikit ka ajo. Ajo idikit sa kon. Okay, ana. Okay. Lumay boss. Lumay la. Hawak kimi. Lingkod naman. La, de natin iabot na. Uy. Nice ang color. Hoy, unlan. Nangita mag-unlan. Nangita mag-unlan sa Kim. Na. Butangan ba tag-unlan? Unlan pa na kahoy. Panghakuto naguban. Palad to. Dahil nag-abot na. Pat kalingkuranan o katong isa kataas. Ug lamisa. Oops. Hinay. Dana Kim, hatid na nila. Bayot na pahilin naman. Higda man daw skin-kin. Higda daw skin-kin. Anak ka matog ken? Kita ato pa amo pa nang paajunon diha. Yan na. Grabe skim-kim.
Dah, grabe Kim. Nga, lingkod na Kim dajon. Dahil mamisita hindi. Ulit tao. Okay. Dua palingkuranan. Ana. Dari. Oops. Alright. Abangan to. Aw. Sa amin. Sa amin tulong. Ay, kon ana. Hawa Kim. Okay, di ana. Pero amo pa ni arrange siya. Amarang ipabutang dari kaya rong kuan ba. Di magkalanrakas. Puhon amarang ni i-arrange. Ito. I-arrange pa ni namo. Huwag ka po dahil lang. Mas kimi. Ana. Kapay lamisa gikuha nila guys. Kapay lamisa. Ana gidadungan na. So lamisa ni ja sa amin. Okay. Di ana, bitan atas lamisa. Nindot man si ja. Wala kay butangan uguan kanang flower vase. Oops. Oops. Okay. Malaman ang trapuhan. Trapuhon nun. Isa. Abog no. Abog. Dapat dah. Sagdara kami na trapulong. Sige. Ada sama? Salamat kaso. Sakay mo. Tukong kuan. No iking. Dakat mo yung deliveran? Wow. Kumana nila panghatid na tos bay. Salamat ka, Junong. Thank you. Okay, naghangkuan. Obligasyon. Salamat. Ano guys, be? Napa ko nga tuon. Tagtanawon guys, ang mga kuan. Moto sila kuan, Baratas Furniture. Dito sa Katipunan, Alicia, Bohol. Lagpatag dari. Diyan natin, abot na gadzud ang salasit. Daghan ka salamat din tanante sa inyong gi-share nga daghang blessings dari namo. Thank you so much and God bless. O kanunay gadzud nang pangadyoon sa Ginoo te agatang maadjong panglawas everyday. Labi na sa atong pagpaningkamot kada adlaw nga hatagan ta kanunay maadjong panlawas. Ug labi na kamuti amping mo kanunay diha sa Ohio, USA. We love you kanin tanante and iampo dyan ha kanunay nga ubanan ta sa Ginoo sa atong kada adlaw gibuhaton daning kalibutan na.